Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbawa ko. Lipay ako. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pang imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Mila, ginaingon, doon naging panahon nga makasaka sa imong bana. Tungod sa ganahan nimo, nga dili pod gusto nga buhian sa imong bana diha nimo. Mao kining nahitabo sa kinapuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Mao ba? Si Philip ang sugton mo? O ma, siya ang akong ganahan sa tanang nanguyab nako ma. Kadahan sa kaniya, no? Ngang iyang naong. Ay, harab man kay nagbabay. Mo'y na ni akong ganahan. Bitaw nak, kana sa'y ganahan ako. Mao bitaw ga si aning tatay nimo ang gisugot nako kay grabe kay tumudag kaon. Bisag di ko makapanghimasa kanon gyud niya. Kanindot ka kon ingon anas Philip man o. Ay, klaro kaayo nga ingon ana siya. Dagway anang Philip nga tan-aw nimo, mura ka na magkamutan-aw na siya sa tao, ay mura naghubuan, oy. Sagton ko na siya rang gabi, ma. Ug dili ko to kayo ng among relasyon. Kay kami niyo o nagit kay ko, ma. Yay, salamat kayo, day. Kay gisugot, tagiw ko nimo. Tungod kay sa tanang nanguyab na ako, ikaw nga akong ganahan. O, Philip, di ko gusto tukay nga relasyon, ha. Gusto ko nga, panmayan din ko nimo, aron makasalta. O, day. Ako day ingon si Papa nga, mamay dayon ko. O, sige. Gusto naman ko sa edad. Magbinyot ako, aron makatilaw na ko lami nga sakit-sakit. Magminyo ka na sa bag-o mga uyab. Oo pa. Mamaya ta sa labing madali pa, ha? Tugasam na yung uyab. Ikaw din Ate Carla. Gahiasa ko ni mo Oh. Carlo lagi ko. Carlo. Dili Carla. Buguasa ni mo Kuya Carlo ko. Kuya Carlo. Unsa man kati? Wa man kay angay nga maglinaki kay babae man kaglawas. Oh, bitaw. Babae kong lawas. Pero laki mo ni kasing-kasing nako. Mas palikiro pa man gani ko kay nimo. Sumagod. Kamus papa na sayod gyud mo nga daghan mga babae naghilak nako. Human ko matagbaw nila akong ipambuwagan. Gusto na mo niya na, Carla. Nah, utro mo pong ka pa Carlo lagi ko. Carlo ko. Paya, Di mo kasabot Di na mo Mag-date pa mi sa akong bagong uyab ron. Minyo nga babae na sadang akong tirada ron. Pulan akong daga Minyo na siya akong birahan ron. Oo, kasi di ka makalabaw siyang bana kay wa kay tumoy. Wa bitaw ko'y tumoy. Pero, naam ko'y dila. Ha? Ano asaw ni? Unsaw ni, ha? Mataos sa dila ni mo, doy. Ha? Taasa ko na. Taasa di dila ni mo bayan ako
Mao ni akong puhunan pa. Ang kataas akong dila. Mao ang diha na mo. Hoy. Kami date ako. Bye! De! Aka di ay! Usa ba ta? Uy, bida. Kung ang lalaki paning bayana, no? Samot yun, nga mo pilit ang babae. May tumoy pa, may dila pang taas kayo. Basta mauna to pa ha. Mamay dayon ta ni Mila. Kay gusto na ko nga magminyo na mi. Oh. Lami ay di ng bugs. Asawan mo, mo. Basta bahala na ka niya. Ako na ning budak kong pakilam ito kayo. Ayaw sa. Ang isang akong gusto. Human na makagdidi sa kong dokal poops. Ang ako na sunflower ang kanon. Sige na po. Di lang guday. Ganang anon kayo ko. Ha? Diretsuhon na nakukuhan si mong hagot. Sige na kinihubo na akong bibo. Ako na nagihubo. Hala. Katuskig sa imo. Dili siya dako og dili sad kamay. Pero unya na lagi na ikuan. Ang bisan ako ubos ba? Hindi lagi ko anday. Kay anon kayo ko. Diretsuhon na lang kong nigot. Ang gay diretso tinon. Kasakit ala ay agay. Buya Tulog yung karahon itong nakuha, day. Hasta ko. Luyahan ako, pero... Pero unsa, day? Ganon, jaduntok ko kanang hagka ng ako. Imong duwaan ba sa imong tila? Magin akong ipangandoy. Uy, nga ungaran stila ang akong upos. Sorry dyan kayo, day. Hindi ka na ko kaya, day. Hindi ka na ko na mahimo, gid. Basin makasuka ko. Lanon mong ko. Philip? Ay, hi. May adlaw diha, bayaw. Ikaw man din eh. Tioy, kuya di ay sorry. Nalimot man ko Di man di ka magpasang pitog ati. Okay, Roy. Pero sa sunod, limot-limot ha. Kuya, gid. Kuya Carlo. Suroy man lagi ng igsuon akong tomboy. Dong Philip, Ah, hangyo unta ko ninyo ni Mila, be? unsa man ang ihangyo mo? Di pangita ko sa banan sa kong uyab, kay patyon ko na ko. Ha? Ano sa ko stars inyo, be? Sayang nga yan yung maguwang tumitumboy mo na binalambi araw ang sus nduta pagyaban pa ha. Ay na lang yun. Tumbuya di ay. Ay na lang yun, bay. Ay na lang yun. Kay kang maora ba ng mga mo tumbuya? Basin ikapay ilang buyog anak, bay dinis. Gapahar ang may hanata. Sayang nga wanahim mong babae. Ang iyang kasing-kasing lalaki, dili babae, di ba? Mao gyud. Pero bisan babae siya, bay. Pero daghan kay nagbabae nga gipahilak. Malipay man sa kuno ang babae niya kay matod niya. Taas man kuno sig dila. You know what, bay? Unsa man? Ako'y nasayangan na niya pagkagwapar ba unta? Ako'y gigungangan na niya. Ay, ka na nga. So. Gibi, giadugnan. Ako'y giadugnan na taon, bay, bali. Abi na ko unsa. Mao ka na'y tinuod, kuya. Di ko matagbaw sa imong mangungod, Kay mo diretso raw sukod. Ang gusto ko ng iyang tanghagan o kung araw ng ako sa ubos ba akong flower. Bidang ba nga asa rin yung mga huraw, eh. Pagkalami ra ba ni mo, day Mila? Kung ako'y muungad si mo, ha? Tagbaw ka. Kabi pa man tumuali si Philip. Tagbawa ko si imong tila, Pip. Okay ro, total. Mabitaw kay tumoy. Yate ra sagud. Lami ara ba ni mo? Tanas kwarto ninyo ni Philip na. Tara na yun, day Mila.
Uy. Basta kang titig sa oops. Lami, adobling ka lami. Carlo. Lagi magtila. Gusto ko magtilaw sa... Lakas ni magtilaw sa Carlo. Oh, karon matilawot ka. Niyo. Kalami. Kalami kaya. Nakataas si Mandila. Carlo. Sige pa. Sige pa. Hapit ako. Hapit na. Carlo. Carlo. May naitabo kita mo na ito kayo na sa tumboy nga manghod sa akong bana. Ambot ba, uy? Human ko makatilaw sa tumboy. Magpangita naman po niya. Feel ako nga mas malipay ko sa tumboy ipabaw sa kama kaysa akong bana. Sa laktod, na in love na hinoon ko sa tumboy. Bago tumang kasama ang kaagi ni Mila, dinining tulumanon. What's the style? Na-inlove na noon sa Tumboy A-Style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.